Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios kang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maayong buntag kanatong tanan. Maayong Domingo sa adlaw sa Kwaresma. Nining santos nga misa atong iapil ang mga intensyon sa tanang pilgrims o devotos ni Señor Santo Niño para sa mga kalag sa purgatorio, para sa kapag-uhan sa tanan nga mga makasasala. Ato usab iapil ang intensyon sa kaayuhan sa lawas o sa kalag. Maigsoon aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, daduon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios, pinagi sa imong pulong, sa katingalahang pagi imong gipabalik ang tao nga naha kanimo. Itugot nga kami ang katawhan nga Kristiyanos, makadangat pagdali sa taliabot nga piyesta uban ng madasigong debosyon ug buhing pagtuo. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buyog hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Ang Ginoo ingon kang Samuel, magsigi ka ba lamang og subo tungod sa akong pagsalikway kang Saul, ingon nga hari sa Israel? Punaglana ang imong sudlanan nga sungay, ug lakaw ngadto kang Isay nga taga Bethlehem. Kay gipili kong hari ang usa sa iyang mga anak. Sa pag-abot gayud nila, si Samuel nakakita sa anak ni Isay nga sa Eliab, ug nagtuo siya
nga ang gipili sa Ginoo mao ang diha sa iyang atubangan. Apan ang Ginoo miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway, ni sa iyang gitason, kay dili siya maoy akong napilian. Ang Ginoo dili sama sa tawo, nga ang gitan-aw mao ang panagway, ug dili ang kasing-kasing. Ug gipalabay ni Isay atubangan ni Samuel ang 7 niya kaanak, ug si Samuel miingon, dili kini sila maoy napili sa Ginoo. Ug giingnan ni Samuel si Isay, ania ba dinhi ang tanan mong anak? Si Isay mitubag, wala dinhi ang kamanghuran, nagbantay siya sa mga karnero. Giingnan ni Samuel si Isay, ipakuha siya, kay dili kita maghalad hangtod nga moabot siya. Busa gipakuha ni Isay ang kamanghuran, pula-pula siyag naong, nindot siyag mata, ug gwapo. Miingon ang Ginoo kang Samuel, hala, dihugi siya, kay mao kini siya ang akong napili. Unya gikuha ni Samuel ang sungay nga gisudlaglana, ug iyang gidihugan si David atubangan sa iyang mga igsuon, ug mikunsad kang David ang espiritu sa Ginoo, ug nagpabilin kini kaniya sukad ni adtong adlaw. Unya miadto si Samuel sa Rama. Ang pulong sa Ginoo. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka na ko, ang Ginoo. Wala na'y magmakulang pagkanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapakulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala. Iyang gihupay ang akong kalag. Gitultulan sa matarong nga mga agianan, tungod sa iyang ngalan. Bisan kung magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga tautan. Kay anaa ka man sa akong giliran, sa imong igbubugaw ug sungkod, gihatagan mo ako og kaisog.
hikyaran mo ako og lamesa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Ang kaayo lamang ug kaluoy, maoy nagasunod kanako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan nga umaabot. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsoon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, anaa na kamo sa kahayag. Busa kinahanglan nga magkinabuhi kamo, ingon nga mga tawo nga iya sa kahayag. Kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo, katarong ug kamatuoran. Paningkamuti nga makatuna ninyo ang makapahimuot sa Ginoo. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga daotang buhat nga iya sa kangitngit. Hinunoa, ibutyag kini, kay makauulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago. Ug kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanang mga butang, makita ang matuod nga kinaiya ni ini. Kay ang tanang madayag mahimong kahayag, busa giingon, pagmata na hingatulog, bangon gikan sa mga patay, ug danagan ka ni Kristo. Ang pulong sa Ginoo. Glory to you, Lord of God.
Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Samtang naglakaw si Jesus, nakita niya ang usa ka tawo nga buta sukad pa sa iyang pagkahimugso. Human siya makasulti niini si Jesus miluwa sa yuta og nagmasa siya glapok ginamit ang laway. Unya gihidhiran niya sa lapok ang mata sa tawo ug giingnan, "Lakaw, panghilamos didto sa linaw sa Siloe, kanang ngalana nagkahulugan nga pinadala." Busa milakaw ang tao og nang hilamos ug unya mibalik siya nga makakita na. Unya ang iyang mga silingan ug ang mga tawo nga nakita kaniya nga nagpakilimos sa wala pa siya maayo nangutana, "Dili ba mao kini ang tawo nga kaniadto nagpunay og lingkod og nagpakilimos?" May miingon mao kana siya. Apan ang uban miingon, dili, pareho lamang sila og hitsura. Busa ang tawo mitug-an, "Ako bitaw?" Unya ilang gidala ngadto sa mga Pariseo ang tawo nga kaniadto buta. Adlawng igpapahulay kadto sa pagmasa ni Hesus og lapok. Ug sa pagpabuka niya sa mga mata sa buta, unya gipangutana pag-usab sa mga Pariseo ang tawo kung giunsa niya pagkakita. Ug siya miingon kanila, "Gibutangan niya glapok ang akong mata ug unya nang hilamos ako ug karon makakita na ako." Pipila sa mga Pariseo miingon, "Ang nag-ayo kanimo dili gikan sa Dios, kay wala man siya magtuman sa balaod may tungod sa adlawng igpapahulay." Apan ang uban miingon, "Unsaon man sa usa ka makasasala pagbuhat sa mga milagro nga sama niini," og nabahin sila. Busa nangutana pag-usab kaniya ang mga Pariseo, "Nag-ingon ka nga gipabuka niya ang imong mata. Kung tinuod kini, unsa may imong ikasulti mahitungod kaniya?" Ang tawo mitubag, "Siya usa ka propeta." Sila mitubag, "Nataw ka og nagtubo diha sa sala ug karon magpaluma-luma kag tudlo kanamo?" Ug siya gipalagpot nila sa sinagoga. Si Jesus nakabalita nga siya ilang gipalagpot sa sinagoga. Unya hikit-an niya ang tao ug giingnan, "Mituo ka ba sa anak sa tao?" Ang tao mitubag, "Sir, tug-ani ako kung kinsa siya aron mutuo ako kaniya." Si Jesus mingon, "Nakakita na ikaw kaniya ug siya ang nakigsulti kanimo karon. Mituo ako, Ginoo." Ang tao mingon, ug unya miluhod siya sa tubangan ni Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manlingkod. Maayong buntag kanatong tanan, mga igsoon ko ni Kristo, og malipayong Domingo kanatong tanan. Karong adlaw, anaa na kita sa ikaupat nga Domingo sa ato ang pagpanaw sa panahon sa Kwaresma. Og sa milabay nga tulo ka Domingo,
makaingon kita nga naglakaw kita paingon sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo or gitawag nato nga Easter Sunday. Mo na nga makaingon kita nga naglakaw kita paingon sa kahayag, tinubdan sa kahayag sa ato ang kinabuhi, tinubdan sa mga grasya sa ato ang kinabuhi nga nagikan sa ato ang Ginoo, nga nagikan kang Kristo. Nindot kining imahi sa ato ang pagpanaw kay pasabot nga na aduna kitay dalan o naglakaw kita nga adunay direksyon nga tulid nga gihayagan sa ato ang Ginoo nga si Hesus. Mga igsuon, sa unang Domingo sa Kwaresma, atong nakita si Hesus didto sa kamingawan, diin siya gisulayan sa yawa. Bisan pa sa mga tentasyon, misulti siya o kita gitudluan sa pag-ingon og dili sa daotang dalan og tentasyon, pag-ingon og dili. Misulti siya og dili tungod kay nagmatinud-anon siya sa iyahang relationship sa Dios Amahan. Ang maong panghitabo, mga igsuon, nagtudlo kanato nga bisan pa sa mga pagsulay sa kinabuhi, mahimo gayud inubanan sa tabang sa ato ang Ginoo nga sa atong pag-ampo nganha kaniya, our life centered and focused on Christ and with the presence of God. Mahimo kita nga mupili sa kabubuton sa Dios. Pag-ingon og, yes, Lord, I come to follow you and your will. Mahimo kita nga mupili sa Dios, mupili sa kabubuton sa Dios, og magpabilin nga lig-on sa ato ang pagtuo. Magpabilin sa ato ang relationship sa Dios. Sa ikaduhang Domingo, ato ang nakita si Jesus nga nabag-o ang iyang dagway o napuno siya sa kahayag. Morning gitawag nato nga the Lord was transfigured. Ang iyang naong ug ang iyang bisti misidlak sa kahayag. Ang pagsidlak, timaan mga igsuon sa himaya sa Dios. Kini usa ka pahinumdom para kanatong tanan nga buhi ang kalag ani kahuman sa kamatayon dinhi sa yuta. Ang mga nauna kanato buhi hangtod karon salamat sa gahom ug sa kinabuhi nga walay katapusan sa atoang Ginoo nga naghatag kanila og bag-ong kinabuhi. Nagpahinumdom kanato nga ang kamatayon di ay dinhi sa yuta dili ang katapusan para kanato, kundili usa ka dalan padulong sa kinabuhi uban sa Ginoo ug sa tanang nagmahal kaniya ug mingsunod kaniya. Kay nakit-an man nila ni Pedro ug ni Juan si Jesus in his transfigured body, so di lamang kalag kundili aduna usay lawas si Jesus
hain sa iyahang gisulob siya misidlak, minghayag ang iyang gisulob, apil na usab ang iyahang naong. So dinhaa di ay mga igsuon sa tuang pagtuo sa tuang Ginoo, dinhi sa yuta og anighuman sa atong kinabuhi no bana og dinhaa sa kinabuhi sa tuang Ginoo, sa kinabuhing walay katapusan, mabuhi ug buhi kita sa himaya sa ato ang Dios. Buhi kita dinaa sa ato ang pagtuo sa paghimaya kang Kristo. Sa ikatulong Domingo, gidala kita sa Ebanghelyo ngadto sa lugar sa Samaria. Diin si Jesus nagkitagbo sa usa ka babay sa atabay ug nagpadayag sa iyahang kaugalingon mga igsoon isip tinubdan sa tubig nga buhi. He is the source of the true life. Mao kana nga kining atuang kauhaw di ay sa atuang kalag. It can only be quenched, it can only be satisfied, o maingon kita nga matagbaw kita sa atuang kauhaw. Salamat sa tinubdan sa tinuod nga tubig, tinuod nga kinabuhi, nga makahupay, ang walay lain kundili ang atuang Ginoo nga si Jesus. Dinaa sa atuang pagbalik-balik nganha kaniya. Dinaa sa atuang pagduol kaniya, dinaa sa atuang pagampo, hain mangayo kita kaniya sa grasya sa iyahang makatagbaw nga kaalam, no? Mga makatagbaw nga panabang, makatagbaw nga grasya sa iyahang gahom ug sa iyahang presensya. Gidapit kita, mga igsuon, sa pagkuha, pagpangayo, sa kaalam, gugma o grasya, gikan sa maong tinubdan sa tubig o kinabuhi, nga walay lain kundili si Kristo. Mo kini ang dalan nga to ang gisubay, paingon sa ato ang Ginoo, paingon kang Hesus. Karon ato ang gisaulog ang ikaupat nga Domingo. Ug after niini mangandam kita paingon sa pagsaulog nato sa Holy Week, and then sa pagsaulog nato sa pagkabanhaw sa ato ang Ginoo. Ug nindot kayo ang image nga naglakaw kita paingon sa ato ang Dios. Pagluhod atubangan sa ato ang Ginoo sama sa gibuhat sa buta karon sa atong ebanghelyo atong nadunggan, ug niila siya kang Hesus isip Ginoo sa iyahang kinabuhi nga mao ang naghatag og kahayag pagbalik sa iyahang mata, sa iyahang kalag ug sa iyahang kinabuhi. Mao usab kana ang ato ang paglakaw. Naglakaw kita paingon sa tinubdan, dili lamang sa tubig, dili lamang para matagbaw kita sa kauhaw, kundili tinubdan sa kinabuhi ug kahayag. Mao kana nga gidawag kita, mga igsuon, sa ulog nini kaupat nga Domingo nga gitawag usab og Laetare Sunday or adlaw sa pagmaya, no? Domingo sa kalipay. Kung ato ang unahon-naon, ato ang bation, angay man nga magsadya kita kay buhi ang presensya sa Ginoo sa ato ang tagsa-tagsa kang mga kasing-kasing.
Hinaut-unta nga buhi usab ang Dios nga nasa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, no? Kay mao man kini ang gasa sa tuang pagtuo. Bag-ong kinabuhi, bag-ong gugma, kalipay tungod kang Hesus. Bisan pa nga naa pa kita sa panahon sa paghinulsol, ang simbahan nag-awhag kanato sa paglipay tungod kay ang Dios nagiya kanato ug nagpalig-on sa atoang espirituhanon nga kinabuhi. Nindot no nga bation nato ang kalipay that we are being strengthened by our Lord with our faith sa atoang paglakaw nato paingon sa pagsaulog sa Kwaresma ug pagkahuman usab sa pagsaulog sa Kwaresma. Mao kana nga sa ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Juan kapitulo 9, makita nato si Jesus nga nag-ayo sa usa ka tawo nga buta. Ang kahayag maigsuon importante kaayo sa atoang kinabuhi. Kung walay kahayag, lisod ang paglakaw o paglihok. Mawala kita sa dalan, magkapakapa kita, bisan matumba kita o masamdan kita, tungod sa mga butang nga dili nato makita. Mao kana nga importante gayod ang kahayag sa tuang kinabuhi. Sa tuang ebanghelyo, si Jesus ningluwa sa yuta og naghimo og lapok. Dayon gibutang kini sa mata sa buta nga tao. Unsa may kahulugan ini maigsuon? Sa kamot sa usa ka artista or pot maker, ang lapok mahimong matahom nga obra. Mainumdum mo na anang kaang or kanang mga jars, ang uban ni ana gikan sa elemento, sa yuta, sa lapok. Sa karaang pagtuo usab, ang laway, giunahon na usab nga simbolo sa gininhawa. Kung anig ginhawa nato sa bintana, sa mirror or sa sakyanan, nagtubig ang samin, gininhawa sa kinabuhi. So, pinaagi sa lapok o laway, napakita ni Jesus nga makahimo og bag-ong kinabuhi gayod. Makahimo gayod og milagro ang atong Ginoo. O kining milagro, iyahang gipadayag ngadto sa usa ka buta. Anindot ato ang paghinukluban mga igsuon ang lihok sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. O hinaut unta nga ato ang pasalamatan ang Ginoo tungod sa milagro. Kay kita nakakita. Kay kita nakadungog. Kita buhi. Mga milagro nga tingali gitanaw na lang nato nga ordinaryo sa ato ang kinabuhi, apan ang ato ang kinabuhi gikan sa ato ang Ginoo, and He makes new things with our life, with the presence of God and by the realization of it. No? Ato ang paghinukluban kana mismo sa ato ang kinabuhi, kininggasa sa ato ang kinabuhi nining adlaw mga igsuon. Apan aduna usay buhaton o gibuhat ang buta nga tao. Gisugo siya ni Jesus nga muadto ug maghugas sa tubig sa Siloam. Ang iyahang pagsunod usa ka dakong timaan sa pagsalig. O importante gyud ay maigsuon ang pagsalig. Wala makasabot ang buta ngano man apan mintuman gihapon siya. Mao kana ang tinuod nga pagtuo mga igsuon. Adunay lawom ug malinawon nga pagsalig sa Ginoo bisan pa kung dili nato masabtan ang tanan.
Maigsoon sa dihang nahimamat sa tao si Jesus ug misalig kaniya naablihan ang iyang mga mata. Mausab kini ang mahitabo kanato kun muduol kita sa Ginoo pinaagi sa pagambo, sa pagsimba ug sa ato ang pagtuo ug sa ato ang pagpaminaw sa pulong o pagbati sa presensya sa Dios sa ato ang tagsa-tagsa ka mga panimalay o kasing-kasing. Ang presensya ni Jesus ug ang ato ang pagtuo maghatag og dakong kausaban sa ato ang kinabuhi ug makatangtang sa kangit-ngit sa ato ang kasing-kasing o kinabuhi. Mga igsuon, ang Ebanghelyo karon nagtudlo usab kanato nga dili igo ang pagbuka sa ato ang mga mata aron na kita makakita. Usahay buta kita kung dili makita nato ang panginahanglan sa uban. Buta kita kung dili kita magmaluluyon, kung walay pagkamaluluyon o pagkamahigugmaon sa ato ang kasing-kasing. O kung dili kita mutagad sa kasakit sa ato ang mga isig kataw. Gipahinumduman kita ni Jesus nga muduol sa ato ang maigsuon sa ato ang mga kapamilya o mahimo nga kahayag alang kanila. Busa karong adlaw di lamang kita gihatagan ni Jesus og pananaw sa kinabuhi kundili kita ang nakakita gitawag kita sa bag-ong pananaw, a new sight and a new vision with our faith, and we are called to see, to look and to gaze like and as Jesus sa tuang bagong kinabuhi sa mga naglibot kanato kay kita gitawag man nga instrumento sa tuang Ginoo ug tigdala sa iyang kahayag. Amen. Palihog manindog. Nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, magipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog nga adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sa Ebanghelyo karong adlaw giayon ni Jesus ang usa ka buta. Magpasalamaton kitang musangpid sa Dios Amahan sa iyang paghatag kanato sa gasa sa pananaw. Muingon kita, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga Kristohanon sa kanunay makakita sa presensya sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagalagad sa mga buhatang publiko, kanunay magpakabana sa panginahanglan sa mga lungsuranon. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Nga matag adlaw magdayeg kita sa Dios tungod sa katahom sa tibuok kabuhatan. Magampo kita. Amahan, dungga kami. Magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw didto sa Middle East ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Magampo kita nga ang mga nasod
Maninguha unta padulong sa samputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear o ang mga pangulo sa kalibutan, mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Magampo kita alang ni adtong na nagantos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga gamit ang mga mata sa pagtuo, isipon natong gasa ang tanang hitabo sa atong kinabuhi. Magampo kita. Amahan dungga kami. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi, alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay, makasudong na sa kahayag sa langit nung himaya. Magampo kita. Amahan dungga kami. Amahan kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton nuta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, naghalad kami nga malipayon sa mga gasa sa tunhay nga kaluwasan. Nagampo kami nga kiniunta sa kanunay among pasidunggan ug imong himon nga magpulos alang sa kaluwasan sa kalibutan kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunhay, ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya pinaagi sa misteryo sa iyang pagpakatao, midala sa katawhan nga naglakaw sa kangitngit ngadto sa kahayag sa pagtuo, ug pinaagi sa bunyag sa tubig, midawat kanilang nangatao nga ulipon sa salang panulundon ngadto sa pagkaanak nga sinagop. Tungod niini ang mga langit ug yuta nagsimba ug nag-awit kanimo ug bag-ong awit, ug kami uban sa tanang mga anghel nagasangyaw sa walay hunong nga pag-awit. Sa imong
Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niingad ito siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini o Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip mga yan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugmaw ba ni Leo among Papa, ni Alberto among obispog sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagawom nga Amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa atong Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Nagpahimayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahon na aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa lawag may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, iyon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatay kami sa imong kalinaw, kahiusa. Ikaw nga buhi, ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Maigsoon ko ni Kristo, ipakita ta ang pag-inigsonay. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental,
umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Palihog manindog. Magampo kita, O Diyos, imong gihayagan ng tanang tao nga nahimugso nining kalibutan. Hayagi ang among kasing-kasing sa lamdag sa imong grasya, aron maghuna-huna kami kanunay sa mga angayan, og makapahimuot sa imong kahalangdon, og sa tinuray mahigugma kami kanimo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Iduko inyong mga ulog atong pangayoon ang panalangin sa Dios. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo mukun sa dunta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Tapos ng misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Mayog bulahang adlaw sa Domingo kanatong tanan.